Gitugutan nga makauban ang ilang mga pamilya karong adlaw sa Pasko ang mga kabanay sa mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail Male ug Female Dormitory. Apan ang mga PDL nga gipaubos pa sa mandatory quarantine sama sa kontrobersyal nga kontraktor nga si Sara Diskaya gipaagi sa video conference ang pakighinabi sa iyang pamilya. Si Luan Mirundina sa report. Bit-bit ang nagkade ang mga pagkaon. Naglinya sa gawa sa main gate sa Lapu-Lapu City Jail kining mga kabanay sa mga PDL. Kay wa Manila makauban ang ilang mga mahal sa kinabuhi atul sa pagsugat sa Pasko kagabi, gida nila ang mga kabahin sa giandam sa Noche Buena aron ila kining masawan. Kay panahon man sa panagtapok sa pamilya ang Pasko, gitugutan bisan ang mga gagmayng bata nga makadalaw basta nalakip lang kini sa request sa PDL. Usa sa nibisita kining inahan nga taga Barangay Mactan, uban ang iyang 2 anyos nga anak babay ug 5 anyos nga anak lalaki. Nangayo ko request mga makasud din taon para makita niyang bata mo. Kay nangandom taong ang mahan man ba nga. Bisag karon. Bisag karon na lang kuno saon bisag unsa na ko kalisod gidagid na ako. Wala tuguti ang RTV Balitang Bisdak nga makasud sa Lapu-Lapu City Jail Male ug Female Dormitory. Wala usab mutugot ang warden sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory nga makuhaan sa iyang habig. Samtang ang warden sa Lapu-Lapu City Jail Female Dormitory, Jail Chief Inspector Ivy Christine Manigos, sa iyang mensahe nga gipada sa GMA News Team ni pasabot nga subay sa kasaulugan sa Christmas season, nagpatuman sila og Family Day program sukad niadtong Martes, December 23 hangtod ugma December 26. Kini aron mapalig-on ang family ties ug mahatagan og emotional support ang mga babaeng PDL nga anaa sa ilang kustodiya. Hinuon aron hapsay ang pagpatuman sa Family Day, gikinahanglan hinuong kumplituhon sa mga kabanay sa mga PDL ang mga documentary requirements sama sa ID ug mosubay sa mga protocol sa female dorm. Ang mga bata lang nga nanag-edad og 5 anyos ngadto sa 17 anyos ang gitugutan nilang makasulod basta ubanan kini og guardian. Ang mga dalang pagkaon gipaubos usab sa inspection aron masigurong way gipalusot nga mga kontrabando. Atol sa coverage sa Balitang Bisdak sa gawas nga bahin sa City Jail, nabantayan namong nisulod sa naasoing pasilidad ang mga abogado sa kontraktor nga si Sara Diskaya. Apan nagdumili sila pagluwat og pamahayag sa GMA News Team. Sa text message, gipasabot sa warden sa female dorm nga gitugutan nilang makasulod sa pasilidad ang mga abogado ni Sara Diskaya aron aduna gihapon siya'y access sa legal services. Apan tungod kay gipaubos pa sa mandatory quarantine si Diskaya, ang presidente sa St. Timothy Construction Corporation ug ang mga DPWH officials sa Davao Occidental, electronic dalaw lang ang gitugot alang sa ilang mga kabanay pinaagi sa scheduled video conferencing. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.